ngakong nailhan, tapok-tapok, libod-libod, saka-saka, sungkod-sungkod, balising dalo-dalo, liswi og anso-anso, amahong ug amumungkong aninikat lampirong. Sa among lumbang sipay kapinan, sa anglitob kuya buraga, tamya butot-butot ang isla tagimtim, pagtaktakon balisaha, songka og ang kalaykay, saka-saka og wasay-wasay, katipan og balingasan, sa liot mga habasan, tuway buaw bugatan, imbaw binga tambayan, batat-batat tambuli, kibol bakongon sihi, tambal kabuhi. O kaniya mga higala, akong parinting Amerikano nga manginginhasay. Paminawan ninyo. Siya mong lumbang ipay kapinang, sa ang likyog kuya guryaga, tamyat butot-butot ang islet sa gem-gem, pangtatakon bali siya ha, siyong ka ug ang kalaykay, siyaka-siyaka ug wasay-wasay, katipan ug balinyasan, siya liot mga habyasan, tuway buaw bukyatan, imbuaw bingwat ang buwayan, batuwat-batuwat